Nauting kay ang ubang kinabag-an sa mga researchers human gitayog ni maong impormasyon bahin sa mga tanso ni Makoy. Matud ba, ang bulog sa mga binulto nga tulilada sa mga tanso nga gipanag-iya sa Maharlikano royal family nga mao ang mga Tagayan Taliano clan nga giintrigar ining gipanganlan og Father Jose Antonio Diaz de la Paz, ang gibantog nga Superior General sa Jesuit Society sa Vatican City. Sa ilang panahon nahimong kontrobersyal ug misteryoso usab ang usa ka obispo sa Vatican nga ginganlan og The Black Pope, nga diin dugay nang gipangita sa ubang awtoridad. Pag-abot sa 1960s, diha pa lang nabisto nga ang gitawag di ay og The Black Pope sud sa Vatican mao di ay si Father Jose Antonio Diaz de la Paz. Samtang sa laing bahin, si Makoy misugod usab sa pagtuhakaw nga diin nahimong top-notcher sa bar exam bisag na priso ug midaog sa kaso nga nalundasan case niadtong tuig 1935 nga diin siya say abogado sa iyang kaugalingon. Gumikan niini, nakuha ni Father Diaz ang atensyon ning maong batan-ong abogado nga si Makoy. Siya mao'y gikuha ni Father Diaz nga nagsilbing official nga private lawyer sa tanang mga transaksyon ni Father Diaz nga diin samtang nagkaguliyang ang atong mga katiguangan sa World War II ug nabisi sa gubat ang nagkadaiyang alyansa. Dunga niini, duna di ay mga sekreto nga nahitabo nga dinagkong transaksyon sa mga tulilada nga mga tanso gikan sa Indonesia padung sa Sabah ngadto sa Vatican. Matud pa niadtong 1939, gipahiram ang Vatican sa mga Taliano clan og 640,000 katonelada nga mga tanso ug ang nagmanimobra sa maong transaksyon mao si Father Diaz. Kini nga kalihukan napatik sa usa ka sikat nga tabloid nga mao ang Contact Phoenix Journal nga diin migawas niadtong August 9, 2006. Ug ang maong artikulo gitaytulan og Independent Confirmation of the Philippine Gold. Apan ang nakapakugang ning maong istorya kay kini daw si Father Diaz mao di ay kuno ni si Jose Rizal. Daw sa murag gitayog sa dakong linog ang mga researcher nga nanguykoy niini kay kung mauning kalakiha buot ipasabot ang nahitabo di ay nga pagpusil ni Rizal sa Bagong Bayan usa di ay kamapya. Matud ba, ang katuyuan daw ani nganong gipatuo sa kasaysayan nga si Rizal gipusil sa Bagong Bayan aron daw lipaton ang mga imperialismo sa Espanya nga interesado sa mga tanso tungod kay daghan ang nag-ilog ani. Mao jud kuno ni rason ni King Philip II kung nganong iyang gisugo si Magellan sa pag-aris sa atong nasod aron kini ilang ilugon. Sa laktod pagkasulti, dugay na jud di ay ni na controversial kining mga tanso nga gipanag-iya sa mga Tagayan Taliano clan. Apan sa maong mga tuig gikan sa 14th century ngadto sa 18th century, nasayo dit kita kung unsa kabangi sa kasaysayan ang mga emperador sa Inquisition during sa Dark Ages. Kini mao'y hinungdan nga ang pagsabwag sa iyang mga libro ni Jose Rizal nga mao ang El Filibusterismo ug Noli Me Tangere gipaagi og lipat-lipat sa mga sinumbingay aron malikay sila sa kabangis sa mga anomalya nga ilang nasaksihan sa ilang panahon kaniadto. Kung natay og kag 1/4 nga kini di ay si Father Diaz o Jose Rizal Osara, laing makabungog nga impormasyon kung anong si Rizal jud ang giintrigahan sa pag-secure ani. Tungod kay si Rizal, usa di ay Kataliano tribe. Dugang nakapaulbo ning maong impormasyon kay usa sa mga apuhan ni Jose Rizal nga si Luisong Tagayan ug Margaret Acuña Macleod nga diin mao'y mga ginikanan nila ni Lapu-Lapu ug Raha Sulaiman. Sa ato ba, si Rizal apuhan sa lapalapa ni Lapu-Lapu. Kung kahinumduman, napatik sab sa mga libro ang pagkamatay ni Magellan apan si Lapu-Lapu na missing og kontrobersyal sa kasaysayan kung unsay namatyan or asa paingon. Mausab si Rizal. Kung nabungog kag 1/4 nga si Rizal og Lapu-Lapu kaliwat ra di ay niapay laing bomba nga makapaulbo sa imong kilay kay ang kagikan ni Makoy utro po di ay nga kaliwat sa Royal Kingdom sa Maharlikan tribe. Sa ato pa,
si Lapu-Lapu, Rizal ug Makoy kaliwat ra. Nawani ang akong gipost kaniadto nga si Wolverine, si Kristo ug si Digong Osara. After 65 million years human nangamatay ang mga dinosaur. Pagbuto sa usa ka asteroid sa wa pa mitungha ang atong mga katiguangan nga primate beings. Tunga-tunga niining mga tuiga, nagtikaw-tikaw na ni sila si Cyclops, Gambit, Wolverine, Spider-Man ug kinsa pa ning mga taga X-Men. Unya kay mga maldito man, wa sad sila ganahe sa kalibutan kay wa na sila kontra o gilabay sa laing planeta. Apan si Wolverine nga ligoy mihangyo nga gusto siya sa Earth. So gipabalik og mauna si Kristo. Apan giputlan og close. Sus kay manghagis man siya manghapon. Kay wa nay close aw gabuhat og latigo og gipanghapsan ang mga vendor sa templo. Naabayan is Biblia, basaha lang ang Juan Kapitulo 2 versikulo 15. Pero kontrobersyal sa ning patay-patay ug banabanhaw ni Kristo kay kadtong gilansang sa cross di man day kuno to siya. Misibat man daw pud ni. Pastilan si Pata. Apan miagi na ang maong sugwilanon apan gibalik Japon sa kalibutan kay ang Pilipinas nag-ungaw sa kakuyaw. Gani diriyot jud ta man narco state kung midaog ba si Rojas. Gusto kag prueba bay? Pangutan-a si Bantag ug ang NTFL clock. Mauna ang kamaldito ni Wolverine or kini si Kristo nagamit sad sa Pilipinas unya kay giputla naman og close kanang iyang kuko nga mokalit lag tumaw nga perting taasa, perti pa jung haita. Unya di na pod kalitigo kay mailhan siya nga si Wolverine o si Kristo si Digong ra di ay. Mauna nga ang ipanghambog na lang ni Digong kamay na bakal. Kamay na bakal na lang bay kay wala may kuko og latigo. Kung nakuryoso ka niining maong sugilanon, halakoy kuya ang mga libro ni Stanley. Apan bayano, managlahi man tuod ang kagikan sa mga Marcos ug Duterte. Apan kung nakabantay ka sa kagikan ni Makoy, unya naputol lang ang mga blueprint ini nga iyang gisugdan kay gihugaw-hugawan ani mga gangster nga yelogang. Apan gibangon ni Digong ug siya mo inahimong taytayan nga nag-aabot jud ang ilang mga anak nga mao si BBM ug Sara. Unsa taggahab ba lang ni sa coincidence? Balik ta ni Makoy. Ang pangutana sa unsang pagkahitabo nga kining mga tanso ni Father Diaz napunta man ni Makoy. Matud pa sa report sa Contact Phoenix Journal Review nga gipagawas niya tong August 9, 2006 nga diin ang ilang article gitawag og Independent Confirmation of the Philippine Gold. Si Prince Julian Macleod Taliano ug Pope Pius XII nagpatawag og tagiyan Vatican Order pagkahuman gipahiram ang Vatican City sa mga Taliano clan og 640,000 katonelada nga mga tanso niadtong tuig 1939. Og ang naghikay sa maong transaksyon mao si Father Diaz. Human nga na-deposito sa bangko ang 640,000 katonelada nga mga tanso sa Vatican City. Wa magdugay, namatay si Prince Julian Macleod Taliano. Pagka August 11, 1950, sila si Dwight Eisenhower, Harry Truman, Chiang Kai-shek, Mao Zedong, Zhou Enlai ug Francisco Franco mipirma og usa ka lagda nga 50 years of trust deposit in the Allied Nations. Gitawag kini og Treaty of Agreement Article 4 Embargo Act 1807 ug ang trust depositor nga apil gihapon sa nakapirma sa maong lagda mao si Father Diaz ug si Makoy maoy gihimong legal counsel isip main negotiator and trustee. Mikuyanap kini sa ubang taga media sama sa National Geographic, BBC, CNN, Al Jazeera, Bloomberg ug usa na niini mao ang exclusive nga one-on-one interview ni Mel Tiangco ug ni Imelda Marcos ug kini way lipod-lipod nga napublikar sa GMA7. Laing bibutyag ni mong panghitabo nga dugang nakapaulbo sa kuryosidad mao si George Bush ug si Karen Hodes, usa sa mga bankero ug abogado sa World Bank na mahayag nga human sa World War II. Si Father Diaz matud pa ang mga tanso gikan sa World International Monetary Fund Gold Reserve. Gipailawon kini sa World Bank.
Nalakip sa maong lagda sa gibantog nga Global Day Facility nga diin ang nag-umol ini maorasad si Father Diaz. Ilawom sa kontrata sa maong trust fund sud sa 50 years ug doon na pay gi-extend nga 5 years buot ipasabot. Kung mulapas na sa 55 years ang tanang mipirma sa maong lagda nga gikasabutan sa binulto nga tonelada sa mga tanso, maadto tanan aning gipanganlan og Floro E. Garcia ug mahimong wa nay igong gahom ug di na makapanghilabot ang mga niapil sa pirma kung dili si Floro ra. In short, gikan sa 1950 ngadto sa 2005 kung mulapas na ana si Floro na ang solo nga makapanag-iyan ining tanan. Ang gitawag ni Father Diaz og Wealth and Welfare Development for Humanity gipalig-unan ni Floro E. Garcia nga diin maoy gialias ni Ferdinand E. Marcos. Sa laktod nga pagkasulti, si Floro E. Garcia ug Ferdinand E. Marcos usara nga diin ang tanang tanso mokabat ang tanan og 2,170,000 metric tons ilawom sa code name nga TVL LSM 6666 nga naka-time deposit sud sa 50 years ug doon na pay laing extra nga extension nga 5 years. Sa wa pa namatay si Makoy, kini ang gibanto nga last will and testament nga diin kung kini mapublikar na after 2005, ang 70% diini nga mao'y magsilbi nga signatories maadtos katawhan. Take note, ang katawhan nga gipunting ni Makoy mao ang mga lumad nga Filipino-born citizen. 20% ini para sa pagbangon sa ekonomiya sa atong nasod o 10% nini adto sa pamilyang Marcos. Ang nakaaligre ani kaysa dihang na presidente si Cory Aquino niadtong 1986, gitukod ang usa ka ahensya nga mao karon ang PCGG aron mao kunoy mugukod sa mga kinawat daw ni Makoy nga mga tanso nga iyang gideposito sa 170 ka mga bangko sa lain-laing nasod. Wa pa ni labot sa 400,000 metric tons nga naa karon nakadeposito diha sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa 3rd floor. Grabiha no? Tinuod ka ni? Og kini gipakuyanap ni Cory nga ang uban daw kinawat og ang maong Wealth and Welfare Development for Humanity nga nalakip sa last will and testament ni Makoy, iyang giilisan og iyang ginganlan og ill-gotten wealth. Og kining maong pasangil gisabwag sa tibuok kalibutan, pinaagi sa media og napatik pa jud sa Guinness Book of Record. Sa laktod pagkasulti, ang source sa Guinness Book of Record sa maong chismis nga ill-gotten wealth si Cory Aquino ra di ay. Wa magdugay ang maong termino nga ill-gotten wealth gipapa sa maong libro sa dihang nakaamgo ang mga historian sa Guinness Book of Record nga biktima lang dahil sila sa kamartes nga gichismis ni Cory Aquino. Gatusan ka mga kaso ang gipasaka sa mga Aquino ngadto sa nakadiyang korte og kini giatubang sa mga Marcoses apan ang tanan pulos palpak kay way mga ebidensyang mapamatud-an nga ang maong mga tanso kinawat ni Makoy. In short, daog sa tanang mga kaso ang Marcos family. Pila na kadekada ang milabay ang atong nasod, nabulit sa mga conspiracy theories nga saksak sinagol. Nabungog na ta sa mangiog nga kasaysayan o puwerte na natong bunuga sa mga inuplok nga sistema o dobok nga palisiya nga atong naagian. Ipuno paning daghan ang naglibog kung asa nay tinuod kay daghang mga pangitabo nga sukwahi sa napatik sa mga libro. Bisag ako nga nagtuki ning maong dokumento mga bay nga nagkalandrakas lang ang pamahayag sa mga autor. Kung ako may inyong pangutan-on ani kining mga tanso ni Makoy, sa tinuod lang kuwang pud gus pagtuon ni. Di pud tingali ko ninyo mabasol tungod kay sa mga libro nga akong namat-an sa eskwelahan, mao may migamot sa atong alimpatakan. Tiaw mo nay kanang gikan sa elementary hangtod nag high school ta, hangtod nga nag college. Tibuok na tong pagtuo nga si Jose Rizal gipatay sa Bagong Bayan unya himan-himan pa prang-prang ra din ni tanan. Unsa ko dining kalakiha? Kani doon na pa nigawas nga sugilanon nga kini daw si Hitler, anak ni Rizal. Ni apay laing nangangkon nga kaliwat sa Maharlikan royal blood si Francis Leo Marcos og si Tiburcio Marcos nga maoy presidente sa kining gitawag og Alpha Omega World Development Marshall Program.
pastilan ni samutan yung kasurambaw kay ni aman dyan yung mga tawhana sa atong henerasyon karon buhi pa man yung mga daggo, gasiga pa man ang mga mata ni mga karaho, gani ni file pa man ni og COC sa Comelec apan gidisqualify kay nuisance candidate. Ni apay dugang napatik sa usa ka top secret nga gifile sa The Mystery of the Barclays account nga matud pa kini si Father Diaz lisod badakpan sa mga awtoridad kay gawas nga doktor, scientist, biologist, astronomer, geologist og inventor. Chicks boy sa dining kanahan mga bay. Ubay-ubay sa daw nignapaangkan. Nahala hinahinay mo pa DNA test diha kay basig galiwat rata. Bitaw usa na sa hinungdan nga migawas ang laing pagduda nga si Hitler may posibilidad nga anak daw ni Rizal. Kay may buong man sad ka kung nganong na-exempted man sa gubat ang Vatican City. Laing naka-advantage ni Rizal kay kamao siya maglinatin. Kamao siya mag-French, Vietnamese, Chinese, Greek, Japanese, Hebrew, Arabic, labing minus mga bay, mga 13 kalingwahi ang nahibaw-an ni Rizal sa ato pa. Di lang kay Bisraker si Rizal kung dili linguistic pa jud ay. Mao nang rockstar jud ang dating sa chicks kung asa siya nasura maglaroy-laroy. Ay tira no. Dakong pangutana karon. Una, kini kaha ang hinungdan kung nganong wa jud mo us-us sa survey si BBM tungod kay duna nay ubang loyalista ani nga mga solido na daan og nahigot ng daan nga bisag unsa pang isyuha ang ilabay batok ni BBM di na jud mapiog. Ikaduha, sa lang bahin dun na po'y uban nga bisag gaduda ni maong istorya apan mubutar lang gihapon tungod lang sa kuryosidad. Ikatulo, dun na po'y uban nga way pakialam ning maong istorya ha apan mubutar lang gihapon ni BBM tungod kay 100% sure ball man jud nga kung si Lene, Pacquiao, Isko, Ping Lacson o bisan kinsa nila ang simbako nga mudaog wa jay mahitabo nga positibo sa atong nasod. Doon na say uban nga mubutar ni BBM tungod kay siya ang gianggaan og tigre sa isiyan nga mao'y labing haom og qualify nga mahimong leader sa atong nasod og siya mao'y labing tukma sa continuity nga gisugdan ni Makoy og ni Digong samtang gipaluyuhan ni Inday Sara ang gibantog nga agila sa Davao. Doon na sa uban bubutan ni BBM tungod kay sa tanang kaatbang ini dismayado ang kinabag-an sa Dilawan ug nawad-an na og pagsalik ang katawhan kay sadyang sila pay naas gahom pulos lang porhisyo kabuisitan inamaw og kawad-on ang gidalit sa mga yilugang sa atong nasod. Doon na sa ubang botante nga ilang gikumparar nga diin kung imong itandi ang 1986 ngadto sa 2016 kargado sa inutil ang ilang serbisyo. Lahi sa kang Makoy nga naa jay mga ebidensya ang iyang serbisyo og gisumpayan pagbalik ni Digong tungod ning maong kamatuoran ang mga tuig nga nausik gikan sa 1986 ngadto sa 2016 gustong bawion sa katawhan maong wa jud sila botaran bisag kinsa sa mga Dilawan kun dili si BBM og Sara ra jud maoy motapak sa mga tuig nga nabakanti. Hain man jud tinuod ining tanan. Asa man ka na label ug asa ka na bilong ning maong mga rason mga bay. Wa man po'y igong rason nga muus-us pa ang rating ni BBM ug ni Sara. Gawas lang sa ubang mga taphaw. Pila na lang kasi mana eleksyon na. Aron matubag o malamdagan tang tanan ani, ang maayo natong himuon atong botaran si BBM ug Sara ug ipadaplin ang tanan natong mga garbo. Ang importante lang limpyo ang eleksyon ug way kontrobersyal sa atong panahon. Miagi nataan ang kontrobersyal suma sa kong giasoy diha sa unahan. Ato na ng biyaan. Ilaha to sa nagaging panahon. Kini ang atong panahon karon sa realidad. Mag-usa ta sa unity. Human sa eleksyon, hinaot atong sawaan ang reconciliation para sa unity and diversity. Rock and roll natong tanan mga bay. Sara, ang tinapagan na kinahanglan o manini sa among pakikiso paluyuhi kami sa among mga timor kalibot kawin na mo ang uban pang nakatulog o pasatun na mo ang uban pang nanaglimo.
minulpol o karon pa namilit sa mga nagbagulbol. Bato-bato sa langit ang maigo mabukol. Bongbong sa